everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. O si Daghan? Daghan man na sila nga makaw. Good. Unya, kuhaon ang kaon. Musud sila diha ay. Musud sila anang disco bar? Oo. Musud man na sila. Musud man sab kani ka. Aw, si Ate Salome di ay diha sa una. Kuyog si Ate Laila o Tario. Mao ba? Pero, may kaila ka bang kulot o buhok nga lalaki? Dini kutob dool sa baga ang iyang buhok. Kuan? Usa? Kisa iyang pangan? Ay, kuya naman akong itawag niya. Suki man na siya sigarilyo ni Lola. Anak man na siya sa atbang sa diskohan mamalikya akong Lola ay og sigarilyo. Sawa pa siya masakit. Mao ba? Pero mapalit sa si kuya og buwak na ako. Kay naman siya uyab sa sudan ng diskohan. Tinuod ka? Pero wa man ko makakita niya nga musod ha. Kung makakita ka niya, pangutan asya sa iyang pangan. Haba? O ate. Hala, nara si kuya on. Nabalik na si kuya. Siya ka na? Ang hitman na kulot ka na? Dini ka lang inday ha? Ug ayaw panulti nga kailata. Haba? Naikwarta, pauli na. Sige na. Oh, ate. Tuan, misud na siya sa diskuhan. Sundan ko siya. Hoy, Loloy, tubaga nang nanawag. Ay, ikaw lang, oy. Ay, basin ko ang doktor na. O nga naman di kun ang doktor na, nakasa ka nga di ka man mo tubag. Ay, di ang pagkanahan na mo tubag kay. Ay, mag-resort niya kong tubag sa pangutana. Nayabag ka man, oy. Be. Hello? Ang lingling. Palihog, bitaw ka si Dorina. Di man siya mutubag sa iyong phone. Ay, kuan, Dok. Milakaw mas mamdurina, Dok. Usa? Asa naman siya kuno siya? Kuan, adto kuno siya sa gawas mo kaon. Gwapa manggani kay itong milakaw. Murag yung artista. Usa mo artista? Ay, artista, good. Para niya ang gisulti nga mukaon siya sa gawas? Oo, maora ka na, Dok. Wa na siya laing gisulti. Miingon raman to nga, pasultihan ka nga mobalik ra siya dayon. O ang autong ito mang iyang gigamit, Dok. O sige, kung mabalik siya ha, ing na siya nga nanawag ko. O sige, Dok. Akong sultihan si Ma'am Dorina ni Ana nga patawgon dayon. Tuan ang kulot. Milingkod na siya sa bar. Sa magkay ang tuyo inidapita. Anin lang ko sa kilid nila, Misa. Ako lang siyang obserbahan. Nag-order na siya beer. Sula sa kulto ko eh. Kinahanglang akong maplano o maayo ang akong buhaton. Kinahanglang dili makitaan ni Boss Eman sa Salome. Klaro kayo. Nga nagtakuban siya sa pagkaturina. Ug nagtago lang sa suhod sa bahay sa doktor. Pero, nganong nahimo ba siyang asawa ni Dr. Bertan? Ay, kalabad sa buhay. Karong si Mana, kinahanglang mahumaning akong problema. Nagsigilan siya inom. Marag inom na gud iyang tuyo inidapita. Gusto,
Ato ko sa gawas mag-atang niya. Kinahanglang masundan ako siya. Naara ang iyang motor. Kung mulakaw na siya, kinahanglang masundan ako siya. Naan, may gawas na siya sa diskuhan. Masundan ko na gid siya karon. Panuway. Bati na nung kayo na akong motor na nada. Kinahanglang masusi ko ang akong motor sa kilid sa bahay ni Doktor. Tuar ko dito. Uy, ngano ba nagisigihan man na ni mong limpyong motor nga das, doktor? Ay, walang. Ay, basin pa dahil kung makahuna-huna sa Diyos na ihatag din ako. Mahalon man ang motor, haloy? Ay, maubit ko nga akong pasinaw. Nawa na. Nanawag na sa bang doktor. Ay, ikaw tumag... Ang gawon, gado. Hello, Dok. Dok? Lingling, nauli na ba si Dorina? Wa pa man, Dok. Uy, Usa? Ain pa magkadi siya? Di man gihapon sa motubag sa iyang cellphone. Usa man ni tawana? Padung man ka sa daha sa amo ang iyang gisubay? Padung gid siya sa among gipuy-an. Padung gid sa amo ang tumong ni anang kulot. Kung adto man gid siya sa bahay, klaro na lang kaayo ang iyang tumong. Sa bahay yun ang iyang tumong. Lantawon ko lang siya gikan din sa layo. Naman na akong motor. Wa naman diya sa ilaw sa tanong. Oh. Ay, wa na yun din niya akong motor. Wa na. Gikawat na yun ang akong motor. Patay na ko yun eh. Istula og motor na yun na ako ang nadiskasya. Uy, wa baka tukuhaan nila ni Salome. Ang bahay sa doktor. Magsusi ko sa bahay sa doktor. Kinahanglang masusi ko ang akong motor. Manoktok ba kahapon ako? Manoktok lang ko. Nanuktok siya sa gate. Pupidpid ko ang mga tanong sa among silingan. Padulan ako siya. Kinahanglang mailahan ko yun kinintamana. May nangabli. Ayaw pagliho! Ipataas ang imong mga kamot. Kung dili ka gustong bukan di kasi mo. Dili. Atubang na ko! Atubang! Ayaw ko po sila. Atubang na! Motubang na ko ni mo. Ayaw ko po sila ha. Motubang na. Kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Wag ka may hinumdum na ako. Mangutanag ako nimo. Kung nahinumdum pa ko nimo, kinsa ka? O nga nung kisampit ko ni Salome. Wag yun ka makailan ako. Wa ko makailan nimo. Busa sultihi ko kung nga nung gisampit ko ni Salome. Kuan, Salome. Ikaw si Salome. Sigurado ka ba nga ako yun si Salome? Oo, ikaw si Salome. Pero nga nung wa naman ka may hinumdum na ako. Dili ako si Salome. Ha?
Unsa man na si Salome sa imong kinabuhi? Nganong nahadlo ka man anak niya? Tinuod yun nga, huwag ka makailan ako. Wa lagi ko makailan nimo. Kinsa man ka? Unsa ba imong pangan? Unsa man ka? Hitman ka usa? Ha? Uy, dili ko hitman, uy. Kwan, akining... Joseph. Huwag ko sa maigo! Ayaw kang gagan! Salamat, buha ko niya maigo! Musibatan ang una ko! Nakasibat siya. Dorina! Unsa to, ha? Gano'n nagpinusilan ka atong tawana? Joseph, siya gyud ang lalaki nga akong gigukod. Siya, ug siya sab ang miilan ako nga Salome. Unsa? Mura siya nahibo nga wa na ko makailan niya. Gisultihan mo ba siya? Nga na-amnesia ka? Wa. Oh. Pero nakasiguro ko, nakailagid siya nako. Ako gyud si Salome para niya. Mabasa ko ni sa iyang mga mata. Ug maila ko ang iyang sinultihan. Dali na. Manood na tasbay, Dorina. Dali na. Basin kung may mga kauban siya. Kipusil ko niya. Gusto ko niya patyon. Mao galing nga manood na ta. Dali na, Dorina. Huwag yun akong maigo sa lumina. Mas maayo pag gyapon siya mamuslikin ako. Walang ko niya iga. Kimurka, wa na mag siya makailan ako. Ulo, Boss, di kagikan. nangita ko nitong durin na, boss. Unya, unsa may resulta sa Mulakaw. Wa pa yun ako siya matutuloy, boss. Pero ayaw ko bala ka. Madumduman ko ragyapon ng bayana. Dorina, dili na maayaw na hitabo karon. Natultulan ka na niya ng tawana. Og nakigpinusilay ka pa. Askang kuyawan ako buto-buto sa armas sa gawas sa gate. Oy, unya ikaw day doon ay kapinusilay na. Sa man kabuhi ko! Dorina, kinahanglang mamiya na ta din eh. Dili. Oh. Kinahanglang magpaabot ko sa iyang pagbalik din eh. Usa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!